Ako si Josephine Dilara, taga 13 Dr. Pablo Abella, Guadalupe, Cebu City. Minyo og na ako'y isa ka anak. Ang akong negosyo nga ginakuhaan sa akong source of income is homemade cake and pastries nga gina-distribute damo sa among mga silingan o mga opisina diin gikuha namo ang inadlaw-adlawng panginahanglan. Naka-appeal ko og training sa Cebu Chamber of Commerce, barangay-based entrepreneurial mentoring program, basic food hygiene training, GMP og food safety. Kadto nga mga training nga akong naapilan, dako kayo gikatabang sa akong negosyo nga gagmay kay ang BBMP nakatabang to nako kay natudluan ko unsang pamaagi ang mga platform online selling, Facebook, tanan nga mga digital nga mga program o financial management na tudlo sa BBMP. Sa food safety training o GMP, ang akong nakatunan is unsaon ako paghandling ang akong mga produkto nga way nga maayong pagkabuhat nga limpyo ang mga pamaagi. Unsaon ang akong mga utensils, hanayon o unsay dapat dili gamiton, basic hand washing o ang mga hazardous na separate na nako sa akong mga ingredients nga para sa pagkaon. Kadto ka mga training, dako kayo gikatabang sa akong negosyo kay nakatunan nako og unsaon nga mahimong limpyo. Unya by that time nga na kahuman nako og training adto na apply gyud nako kay mas nahibaw-an naman nako og unsaon nako siya nga mahanay pang limpyo, pang hugas o pag basic hand washing. Unya diya ko nagsugod nga nahibaw-an sa akong mga kliyente nga ni-attend ako og training nga mga ingon ana ninindot na sad ang among packing, nihanay na sad ang among pag-delivery, nindot na ang mga utensils na akong gigamit. Unya nakadugang sad sa akong mga kliyente kay inig-anhan nila sa amo, makaingon naman sila labi na nakakita sila certificate, makaingon na nga limpyo ang among produkto. So, garantisado gyud nga kinahanglan nga nindot mo apil ka og mga training nga ingon-an. Ang akong mensahe sa mga gagmay nga negosyante og sa mga nagplano pa nga magnegosyo, kung naay mga oportunidad nga i-offer sa Cebu City Government o sa Cebu Chamber of Commerce nga mga seminar, kinahanglan dili gyud sila mo lampas nga mo attend kay kana nga mga seminar makatabang yun nga ma-improve ang negosyo o makatabang po nga makapalambo sa ilang kinabuhi kanato tanan nga mga gagmay negosyante kay ang ilang ipangtudlo nga mga seminar makaayo o makahanay gyud sa atong mga kinabuhi nga mga kuan nato nga makabalo og unsaon ang mga digital o mga pagpanglimpyo sa atong panganegosyo. Dako kayo kong pasalamat isip naka-attend sa training og na estudyante sa BBMP pinaagi sa Cebu Chamber of Commerce. Dako kayo kong pasalamat kay nidaghan gyud ang akong kliyente kay nakahibaw naman sila nga ni-attend ko ana nga mga training gani na mention na pay nakapangutanan nako kay nakakita sa certificate og asa ko ni-attend or giunsan ako pag-attend. So ako na lang pong gitagaan nga tungod sa Cebu Chamber of Commerce o sa Cebu City Government, mao nga naka-attend ko ana. So kinahanglan gyud kung maka-attend kag mga inana nga seminar, hunahuraon gyud gaw. Ug wala pa sila, ug wala ang chamber ug ang Cebu City, wala gyud mo asenso ang imong gamay negosyo. So para nako dako gyud kaayo ka pasalamat nga naka-attend ko.